Usa ka libo ka mga pulis ang i-deploy sa sobra 40 ka mga simbahang Katoliko sa Davao City alang sa siyam ka adlaw nga Misa de Gallo. Gilatag na sab sa Davao City Police Office ug Archdiocese of Davao ang mga lakang aron masiguro ang seguridad. Ani ang report ni Argil Relator. Karong Lunes sa kadlawon, ang una sa siyam ka adlaw nga Misa de Gallo nga nahilakip pa sa panahon sa Adbiento. Ang Misa de Gallo pahinungod sa mahal nga Berheng Maria tungod sa gasa sa pagkamanunubos ni Jesus. Matud pa sa mga kasaysayan nga sa dili pa mo trabaho ang ato ang mga mag-uuma kasagaran kaniadto, di pa mo report sa trabaho, magampo una mamalandong isip pagpangandam, paghatag og dungog labi na sa mahal nga Birhen Maria. Sa San Pedro Cathedral, duha ka hugna sa Misa de Gallo tungod sa ginalaumang pagdagsa sa mga deboto. Sugdan ang unang misa sa alas 3 sa kadlawon ug alas 4:30 sa kadlawon. Sa Davao per se, wala tay gitawag og simbang gabi, kundi ang atong tawag Misa de Gallo. So kana Misa de Gallo nga sa ulogon nato sa sugod sa Disyembre 16 hangtod na sa 24. Kung dili na makatambong sa parokya, doon na say Misa de Gallo sa tagsatagsang kapilya sa Gagmayng Kristohanong Katilingban kun JKK nga sugdan sab alas 4:30 sa kadlawon. Likaya na itong pagdala og mga bagahe o kanang mga bags nga o mga backpacks, mga bags kung mahimo kanang mga transparent lang o niya kung mahimo pod kadlawon pa man na kung malikayan ato nga magdala ta mga plastic containers sa ato mga tubig kay maka-create pod siya og kaning ato ang basura. Sumala sa Davao City Police Office, 43 ka mga simbahan ang ilang pagapostihan og mga pulis. Diin moabot sa suma total 1,030 ka mga personahe sa DCPO ang i-deploy. Ang ato lang gyud gihangyo diha ma'am nga mo-cooperate lang taon sa mga ginabawal ato alang sundon para dili ta maka-encounter problema. Ipatuman sa matag simbahan ang one entrance one exit policy aron hapsay ang pagsulod o gawas sa mga tao. Lakip sa bantayan ang gawas sa simbahan aron malikayan ang makatapok-tapok ang mga batan-on nga posibleng mosangpo sa riot. Mensahe sa Archdiocese of Davao sa pagsaulog sa Pasko. O panahon sa Kapaskuhan, hinaot unta nga ang matag-usa dili lang maghinatagay og material nga mga gasa kung dili sama sa manunubos nga iyang kaugalingon gihatag, no? Ato pong ihatag ang atong kaugalingon pinaagi sa pag-alagad ug maayong pagtagad sa usab-usa. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.